Okay, dili nga bayna makiklaan, datang karon sa Tangum City Police Station o ato magawa dili nga bayna si Police Major Alvin Tamayo ang Chief of Police sa Tangum City. Sir, may adlaw kanimo. Mayong adlaw ka na itong tanan, especially sa to ang mga kababayan diri sa Tangub City. Okay sir, nagsugod na no ang election period, Galban, and kumusta ang pagpatuma na to diri sa Tangum City? Yes, nag-kick off na kagahapon, kagabi actually. 12:01 sa August 8, nagkandak na 28. tawag checkpoint ato. Kauban na to ang ato ang Comelec officer diri sa Tangub City, si Attorney Dan Patrick Garcia. Together sa iyaha mga staff, then of course ato ang mga personnel nagkandak na tawag checkpoint. Comelec checkpoint na ta karon. Okay, so why violations so far sa pag-implement nila? So far sa ato ang pag-implement, so kagahapon wala pa man tayo nakita violation in relation to sa Comelec gun ban, atong omnibus election code, wala man tayo nakita pa so far. Okay, so dili sa Tangum sir, doon na ba tayo mga gitutukan nga mga tawag mga PAGs or mga armed group or uban pa nga mga makahatag og kriminalidad dili sa Tangum City? As far as sa kanang pags, mga itong na-mention earlier, Yes. wala man tayo na monitoran na based sa to ang intelligence report gikan sa ato sa ahensya sa to sa PNP as well as sa the other counterpart nato na mga intelligence officers. So far wala man tayo na monitoran na, but nevertheless if ever nga naay mga mo came up along the way, especially kung magkadoon lang ato ang election day, dili nato na siya pasagdaan. Of course we will conduct surveillance operation na po nila. Okay, mao na nga karon giugtan ninyo ang pag-implement labi na sa gun ban. Yeah. Oo. Ang implementation nato sa gun ban is zero tolerance with ana. Actually, beforehand pa lang nga nag-kick off ta sa to ang election period before August 28. Ang mandate na gyud sa to ang leadership under the leadership sa PNP, PNP chief, regional director sa to provincial director is dapat ma-zero nato ang locality of the firearms, especially ng illegal firearms, para dili siya magamit maka-hamper sa tuang election. Okay, so sa lantaw ni mo sir, medyo wala pa may violations karon. Siguro nagnamatno na siguro mga tao kay nasayod tabi sa paglisensyado na, pero kung nagdala ka diwa kay exemption from the Comelec, posible ka pong makalapas aning sa gun ban. Ang ato ang karon atong PTC imo hanggingon ko na ay permit to carry is suspended karon as far as the election 2023 sa barangay and SK election is concerned. Wala tay permit to carry karon. So kung ang pwede lang ang pwede lang authorized nga magdala og armas is kung naa kay kining exemption, authority exemption coming from the Comelec na siya, atong CBFSP. Okay, so sa lantaw ni mo diri sa Tangum City, labi na sa kay nasaytan kadoon lang eleksyon, di ba kayo init ang sa barangay kay na mingon sila nga basta barangay nga eleksyon dugoon kita. So far sa to ang nakalap nga mga information, mga intelligence na to the details dito sa mga barangay na to, wala man tayo so far nga nakita nga maingon ta nga may kining immediate concerns mga yan ang kinahanglan nato og tutukan jud. So far wala man. But nevertheless, dili man nato na sila gina-take for granted or gina-discount na siya nga possibilities. O nabitaw karon nato ang kapulisan every day, every morning nato na sila giinformahan nga dapat mahimong vigilante. We conduct our regular police functions. Atong gi-intensify na siya ato ang visibility, ato ang pag-roving, ato ang pag-mobile patrol up to sa mga kabukiran nato sa ato ang mga barangay-barangay. Kay if ever nga na may mga ingana nga mokalit og ignite, so far ang ato ang kapulisan is doon na lang siya. So muna ang ato ang deployment is ato na siyang giatagan og strategic nga approach. Okay, sir, ano sa atong mga katawhan, okay, sayod ta nga naging may mga Comelec checkpoint nga ginahimo matag karon og unya usay mga angay lambuhato no labi na sa diha sa mga checkpoint kay
mga pahinumdum po nila. Sa tuang checkpoint, especially kar nga under na to sa Comelec checkpoint, kung gabi man lang galing po sa usahay naman tayo kandak nga gabi nga checkpoint, ang pinakauna na sa itong mga drivers is palungan ng suga, atong headlight, i-open na to ang cabin light. Then we will do visual search lang. No more than that, ana nga pa na to. Okay. We will ask for the regular nga mga documents sa sakyanan, as far as the regulations nato sa pagkandak og checkpoint, ingana lang po ta. Mismo ang national pahinumdum doon natoy pahinumdum nga labi na nga dili function ang motorista sa pag paabli or sa ilang mga sakyan. Na ato po na-remind na siya ato ang mga kapulisan during katong kick-off nato, dili nato sila i-compel ang ato ang mga katawhan nga i-open nato ang ilahang mga trunks or cabin. But if a police officer will see or naa siya nakita nga kining reasonable ground nga visual search nato nga nakita nato nga naa na gyud diha ang mga contrabands, syempre mo na po na nga to ang legal grounds nga we will conduct an incidental search na po na siya. That is part sa plain view na po na siya, plain view doctrine. Pero og palitan doon mga reported nga mga incident and involved to siya nga sakyanan, inyo ana sa That would be reasonable. reasonable nga mapugos mo pagkuhan. Okay, so manghinauta nga sa pagsugod no sa nining nga maong Comelec ban nga may mong hapsay ang syudad sa Tagum. Sa pagdumala po ninyo. Hopefully, and of course kaubanan nato ang ato ang mga ubang ahensya sa gobyerno nga mutabang aron sa pagpahapsay ani ato ang eleksyon nga pagahimuon ning barangay and SK election karong 2023. Di ba sir, doon naman tayo pulis sa barangay. In every barangay na ay pulis nga ginabutang nato. Unsa may kuan po nila sa part sa pulis na may mga kabaguhan nga ginapuan ninyo labi na karon nga na-under ta sa Comelec ang PNP no ning panahon. Thank you so much nga na-recognize mo na siya nga program na to nga kanang pulis sa barangay. Actually tuan ang best practice nato na siya nga naay isa ka pulis assign na siya solely para anak nga barangay. Karon existing lang man gyapon na siya. It's just ato lang nang gi-strategize na lang po nato na siya kay para mas ma-focus nato na siya dito, tagaan nato siya og more functions regarding karon especially nga naa ang ato ang barangay sa barangay election. Okay, so nagyapon siya Yes, existing lang gyapon ang ato ang so siya mo neutral siguro sa kainit sa kung doon na lang kung doon ay mga ingana na sa barangay possible no. Kung naay mga ingana nga kung naay mo ignite nga na of course dili lang po ningon nga isa ra po dato ang police nga deploy diha. Okay. So ato na po na siya. Pila din ka police gina-deploy ninyo no kana sa police. Based sa tuang programa na isa ka police man na siya per barangay. Based sa programa pero kung the situation matters, merit ato gyud na siyang tagaan og mas term nang mas nga attention ba? Mas focus din mas focus nga attention nga atong dungagan ba karon or unsa ato ang makipag-dialogue ba ta sa mga tao diha para mas safety and mas mahimong mas madampuso na ato ang election. Sir, mangutan na no labi na karon sa mga checkpoint nyo, Comelec checkpoint, usaw niyo pag-handle panalitan, doon ay mga politiko na, doon sila mga bodyguard and mga naka-escort sa doon ay mga armas. Usaw na pag possible pag-handle ninyo yan? Ingana sir, usually kung naay mga ingana is mangita gyud mi sa katong akong giingon nga exemption. Bisan pero naka-uniform siguro makita siguro nga basta based sa ato ang guidelines, based sa guidelines nato sir nga nagasunod sa ato ang regulations karon gi-cover naman ta sa Comelec God. So regulations pertaining to bodyguards, pertaining to ato ang mga firearms. So long as nag-follow man dito, no problem at all. Labi na ang kung kanang politiko nga dili taga diri sa ato, di ba? Murag mo labay lang gana. So, sa Tagum City, di ba? Ikaw na lang. Mga passing. Passing lang. Siyempre, mo agi gyapon tag-inquiry kay unta kay ilanan nila. Lagi So that's the usual nga atong ginakandak na checkpoint ya. Okay, so in terms sa peace and order, dili sa ato kamusta man? So may mga incident nahitabo diri sa
Sa tuwa, doon na may, in terms sa katong 8 focus crimes, kumusta ba, sir? For ilan naman? 6 months? 6 months. For several months. Happily, wala kay tayong mga crimes nga would create disturbance sa tuang peace and order diri nga moingon ta nga mabalakan na ta bitaw nga na. So par wala tay mga ingana ang mga krimen, just petty crimes lang. Petty crimes nga ng mga mga physical injuries, na ay mga kanang kawat. Nakakita actually nga mga kawat diri pero it happens na ay sa sulod sa kumpanya, na ay sa sulod sa teritoryo. So dili na makover sa mo ang rubing usahay, dili na makover sa mo ang pag-police visibility kay private property naman gud siya. But nevertheless, ang kapulisan man noon, regular na siya nga garubing gyud na siya. Dili gyud kumusugot nga ang ato ang mga pulis nga naara dire. Mas visible na siya, mas better. Mas makita ang mga pulis sa mga suok-suok, mas better. Kay diha naman ta mas maka-create ta og paguna-una sa tao nga mas safety sila kung naay makita nga pulis. Even sa mga suok-suok nga mga areas. Ikaw ba ginaganon sa personnel sa Tangum City Police Station? Naamantay 55 ka barangays dire. Then ang ato ang personnel is biyan man pud noon sa sa ato ang barangay. Pero tumaingon lang po is medyo kulang pa. Wala po siguro ato ang mga senior officers pa. Pag gikan pa nga namugna niya ato ang PNP, kulang na gyud permente because daghan man gud ang task nato, daghan man gud ang tasking nato nga gakahimuon from then on hantod karon. So naay mga tasking nato nga mandato nga gina-conduct, gina-perform nato, umingon ta nga kulang yapon pero at happily gyapon nga ato na nang na-deliver, especially ang paghatag nato og safety and security sa katawan. So wala man tayo naingon nga reklamo nga wala na respondihan, wala man tayo ingon nga reklamo nga wala na adtuan, na walay pulis. So far wala. Ato agid diri is makita ang pulis nato na siya 24/7. Ato ang especially ato ang rubing sa kadlaw nato ang ato nang gi-strengthen yun na nako o mo gyud nako ang gi-impose diri at first hand pa lang sa akong di subdan gyud na nato. And then ang isa po nato nga siguro diha nga while natulog ang ato ang mga katawan sa Tanggob, kita ang mata para magbantay sa ilaha. Okay. Sir, kumusta ang support sa LGU sa PNP? All out support ta. Walay problema gyud ang support sa LGU sa tuwa. In terms sa resources nato sa gas, sa ato ang sakyanan, all out support. So, I am very happy sa extension nga ginahatag sa ato ang suporta sa ato ang local government. So, naba may communication sa may barangay nga radio nabada diri sa Tangum City? Mo na ato ang gina-workout karon actually. That's part sa patong PAPS plan karon from then on pa na, last year pa na siyang gina-workout nato nga supposedly na atay mga radios ba sa rescue ba karon, then attach sa mga sa PNP kay paspas man gud ang atong communication ana nga mag-relay, mag-disseminate sa mga whatever ang mga emergencies nga kapangitabo, then makarespond ta right on time. Okay, so pero kamulo pa lang karon. Ongoing actually murag na bidding naman ata, na bidding na para sa to ang mga radio. Grabe na sa mga To remote include areas, no? CCTVs na to. Okay. Kaya muna ako ang gihangyo for pa nga mag-install tawag CCTV. Murag na naman to ang supplier. Nag-meeting sila tong Webes pa nato to. Other week. Nag-meeting sila, wala na ako kapil kay I had also something giatinan pod. O nanay supplier, i-identify na ang mga strategic areas nato. Especially nga ang ato ang Pangal Bay Bridge is about to open na in a year siguro. Di nakabot og tuig. Ilan na lang kabulan. December may target ba? June 2024. Okay. So ang ato ang leadership diri ato na nang gusto nga in place na ang safety and security. Before pa lang mag-open na siya, nakakuha na ta. Naka-package na nga atong security nga whatever man ang mga incident nga mangitabo diri, we can assure ang public nga safety mo diri sa Tanggob, especially ng mga passers nato diri.
So that inahan pud siguro maka-invite na pud ta og mga investors dire nga. Yes po. Mas welcome mo dire pag-invest mo dire kay dire malipayon mga tao dire sa Tanggob. Okay, nasa ito ang atong provincial director no bago. Siyempre mga kamanduan mismo from the PD na to sa diri sa local police. Ang isa sa mga mandate lang gini ato ang bagong provincial director, Police Colonel Dwight Monato is ang safety and security and the success of the barangay and SK elections. So kana lang man so far. So any mga untoward incidents nga kapanghitabo dapat makontrol na siya. Any incident nga makahamper sa tuwang election dapat atuan ang mapugnan. So amo alang i-assure po dali sa public nga ang ato ang kapulisan will always nga maghimo og kuan kining will do its best para makandak nato ang safety secure barangay and SK election 2023. So wala pa'y, sir, wala pa'y nakugay ka na bang reshuffling sa mga chief of police sa matag lungsod o Dagbayan? Kaya nasayad ta, no? Kuha man, kining nagsingabot man ang eleksyon so far. Wabay hiskot? Basta nga na ang mga elections nagay mga reshuffling kung under sa regulations gyapon nga especially kung naanay mga 2 years or naanay mga 1 year kapin nga mga chief of police nga naa sa ilahang incumbency karon sa ilahang opisina mo nay kasagara nga ma-shuffle. Pero as far as karon nga kuan election concerns wala man pud tay mga nadungog nga reshuffling kay mga bag-o man gud mga hipi karon. So ikaw sa mga tuig na ba? Wala pa? Naglingkod ko diri nga Chief of Police March 14, 2023. Okay, so wala pa yun. No? Wala pa, bago pa po, pagbuhay pa. Pero di po nimo kanamang di babag-o nimo ang Tanggob City kay gani na-assign maka sa mga silingan ng mga munisipalidad sa Tanggob ba? Dili gid bago sa ko ang Tanggob. Ano sir kay na-assign po ta sa mga silingan and apart from that is na-deputy na po ko diri before. Okay, na-deputy. Year 2017-2018 nag-deputy na po ko diri. Na medyo nailado na po nato kung unsa ang kultura, kung unsa ang kuan diri sa Tanggob mga tao, City. ang katawhan. Okay. Sir, and thank you. Salamat kayo. Sige, nakaumaga na mo. Siguro may paabot ng mensahe sa tanan. Basta na ka additional information nga about may paabot. Ipabot nga to sa mga tigpabinaw na to. Okay. Sa tuwa lang, karon nga naa ta sa election kanban, election period. So, ang pinakauna na to nga ginapa-implementa na isa to ang ganban na to. Ito mga armas. So, nag-start na ta August 28. Last naging gabi nag-implement na ta na sa ganban na to. So, naamoy mga PTC, suspended karon kung katong mga nay armas. So, bawal na ta magpagawas og armas, bawal na ta magdadala despite nga naa kay permit to carry. So, unless kung naa kay exemption sa COMELEC, pwede nato na siya dalahon. Kana siya nga exemption dito nato na siya kuhaon dito sa Committee on Gun Ban and Firearms Bodyguards. I-issue na siya sa COMELEC, siliado po na siya sa COMELEC sa head sa national office. And then ang campaign period will be on October 19 to October 28. 2 days before the election, diyan na punta na magpa-implement og lihikor ban. So, 29 and 30, lihikor ban na siya. So, please bear in mind sa itong mga katauhan, ato mga lumulupin diri sa Tanggob City nga, kana siyang adlaw, we will strictly implement. And we will file cases if merits, kung kinsa man nato makita nga na kalapasan regarding anang sa itong lihikor ban. Kana kay, usahay manggod, kung na mag-inom-inom na ta, wala na ta saktong panguna-una, then makahamper na na sa atong election. And ato ang kauluhan under our leadership sa PNP, ato regional director, ato ang provincial director, always reminds us nga dili mag-relax. So dapat vigilante may permente. And that is why kami po diri nga leader diri sa ato ang lokalidad, permente po may nga gapa-implement ani. Dapat po may nga maigmat, dapat po may nga vigilante for the safety. Anton nga ato ang ma-secure ning ato ang
local election sa barangay and SK election 2023. And apart from that, katong na ay mga criminal minds ato moingon nga na ay mga gusto nga i-hamper or at the auto na nga to ang security og sa to ang kahapsay sa to ang election this coming October 30. We will not get easy on you. So bear in mind lang nga kung inyo ang una-una ang inyo makontra isa nga to ang national, inyo makontra isa to ang gobyerno. So we will not get easy on you, then we will make sure that the strong hand of the law will strike you hard. So wala zero tolerance kung gusto ninyo nga daoton or gusto ninyo nga samuko na to election, zero tolerance na. So reminders lang na to ang gusto ani is ang kahusay sa tong election maabot nga October 30, 2023. Sir, hotline niyo doon, sir. Yes, natay hotline. Sabi na sa mga taga-Tangub, no? Sige. Ako na Pwede lang silang i-announce ha. mo tawag or mo text kung doon na sila yung mga kadudahan ng mga tao, di ba kaha, or mga butang. Di sila nga palibot. Sige, kung naay mga immediate concern sa inyohang palibot nga inyohang nabantayan, palihog lang ko og dial og tawag sa tuang hotline. This is open 24/7. 0910 785-9787. Okay. Una to ang Tangub hotline. Sa pa 0910-785-9787. Okay. So, thank you. Salamat kayo. Ato nagkauban si Police Major Alvin Tamayo, ang atuang Chief of Police sa Tangub City Police Station. Daghang salamat o we will pray and hope for the best. Tangub City. Thank you, sir.